Straight to the point. Okay, ang katong modern jeep dito sa pakita ka dali. Nga naman tong modern jeep nga mo ni kuan sa beating the red light no. Ato sa pagtagad mga kagalaan ha. Kay delikado man dapat ning ma-check ni sa atong taga CTTO. Tanawar ko din mga estudyante ng labang pero kining maong modern jeep ni labang gid siya ni beat gid siya sa red light. Delikado makadasmag. Bebe kani nabidyuhan mo gid siya. Nasa audio dong. Red ang signal ha. Klabihan naman sa imong driver mga kaigsunan gawa man mo. Red signal. Pero kuan. Nilabang siya bisan na red light. Hapit man na sa magito mga batanon nga tuwa sa unahan mahigala kani Grabe ha. Red ang signal. Unsa man ang driver mga sugid tig paminaw nga paturatoy malag-agi sa ang kaugalingon, ha? Bisan pa og red mahigala ng kwan, traffic light, dapat muhunong siya. Nilabang siya bisan red light na, mga sukit tig paminaw tawo. Wa manlay panumbaling, uy. Mo na kani mga disgastos kadalanan ba nga atong malikayan mga sukit tig paminaw ang atong mga otoridad. I hope mahigala ang atong CTTO, ha? Diin man dapita mahitabo ni kasamang ken. Atong gipasubay ni, no? Dapit ni sa may CIT hitabo di ay. Sa may Bulacau SM. Ang biyahe ana, Bulacau SM ang biyahe. Ani maong modern jeep. Ti amo na mga higala nga kadako ra bang modern jeep guni mga kaigsunan no? Unsa may nakaon ning driver mga kagalaan? Na makuha ni atong kuan ani? Okay. Dapat susihon na sa LTO or LTFRB. Ang video mga higala kay klaro ang modern jeep. Makuha naman sigurong plate number ani naparabay ko sa likod. Kaya ito ni ipaabot mga higala atensyon taga LTO o taga LTFRB. Sa mga klasiyas driver ni nga di man mo follow og kuan. Traffic lights. I hope nga makaon ni maimbestigar ni mga sukitig paminaw. Unsa may kuan ani matan-aw to number ani. Ato siguro tawgon ang LTO ani. O ingon man mahigala ang LTFRB. Aron madisiplina ning klasiha sa driver. Daghang mga badlongon sa kasada, ha? Kani kuno ato kuno ipakita sa niday. Kining kwan. Kini ni ang iyang atong gi-zoom kuno be. Kini. Kana day kin atong ipakuan na day. Makuan na to ni asa man gikan sa Bulacau padong sa SM. Tiya mo na beating the red light kining maong driver. Wa gyud mga higalay kwan. Kana wa gyud mga higalay respitar. Kini atong ipaduol kuno dong. Makita to plate number. Maklaro naman si plate number. Tawo. I-enhance ni maklaro ni plate number ani. O ma-enhance ni mga sugid paminaw. Napay gibutang sa likod og let's play luto, ha? Kana maklaro plate number anay. Klaro ang plate number. NGT 8093. Sige, atong i-enhance ha. Kana kuno. NGT 8093. Kay ato ning ipaabot mahigala dito sa LTO. Kini maong problema mga sukit tig paminaw. Unsay ilang mahimo aning kuana, ha? Pagkaway respitar ni maong driver mga kagalaan. Kinsa may atong hipi sa LTO ron napabase Galario. Kinsa may hipi da karon. Il Pardo Transport gani. Bulacau, Pardo, SM. Ato ning ipakuan na madisiplina ning mga tao kay wa may respitar mga higala mo naman og wala angay ni nga mag-drive sa kalsada ha. Tiya mo na mahigala mo rag nakatag-iyag kalsada o dili mo follow mga higala og mga lagda sa kalsada. Og di ni ka maumutan-aw og red light nga mohunong siya, wa ni katungod nga padayvon, dapat ni mahigalang madisiplina. El Pardo Transport. Attention El Pardo Transport, kanang inyong operator din ha. Inyong tugutan ng maon driver. Mao ni dinadaan ang inyong driver. Nga bisan og nag red light na di mohunong. Straight to the point. Naman na videohan man. Bulacau, Pardo, SM. Ang likod ani be atong ipakita tong likod nga picture. Atong maklaro-klaro ang plate number. Kani. Kana. Sige. NGT 8093. Sige. 8093. Ato ko nang tawagon ng LTO dai, pwede na to matawag ng LTO ani.
or kinsa may makuha na to ani. Kay lisod man kayo makaligis ang mga estudyante. Makul ang atensyon. Klaro anak mahigalang red light, wa gid siya mohunong. Oh, balikan names ang video names kana oh. Sige, kana. Oh, nagdagan ni siya no. Pagdagan ani na oh, red oh. Oh. Pero wa gid na mohunong. Sige, padayon no. Oh. Oh. Di katugong mga pedestrian sa unahan. Siyempre kasabot ka nga nag-green to nito kay mo. Ang signal mahigalang mo baktas. Pagkahawod sa kalsada ning tawhana. Ipa-identify ni kinsa ning maong driver. Lisod kayo, no? Ang ato ba ni kamo diha kung inyo ng mga anak in town ng labang. Way batasan nga klases driver. Oh. Sige atong kontakon may gila kinsa may hipi sa LTO ron. Karong mga panahon na atong i-contact sa mga sugid ning paminaw para nga atong paabot ning maong problema nila dito. Si Director Galario bagyapon or kinsa may lain nga LTO Regional Director karon. Ato ning ipa-disiplina ni maong driver way batasan ning maong driver mga sugid ning paminaw. Wa sa kakita ng red light. Nya og nakakita siya wa sa kasabot nga mo stop ka ana. Og wa sa kakita unsa man nabutan ning maong driver. Ato ni apay agi kita katawa mahigala kay lisod man gud kayo makadasmag sa kuan di na ba mabalik ang kinabuhi. Nya na ba mga kaigalaag makadasmag dayon paloy-luoy dayon paloy-luoy. Malikayan na ang disgasya kung kining mga klasiyas driver mga kagalaan madisiplina ni. Sa gamay lang atong gitawgan paliko day matawagan ta LTO. Oh, gamay lang ha. Kay pa ibisigaran taning klasiha kay suning inani mga higala tanawa ka klaro ana mga kaigsunang kuan ni labang lang na diha mga kagalaan wa gi panumbaling naway panumbaling mga sukit ti paminaw. Okay, so gamay lang ha. Nani siya kuan names, nani siya audio names? Or kuan na ni siya? Okay, basig doon ay comment ba ang kuan? Oh. So dashcam ni siya nakuha katong nagsunod niya kuan. Sige, atong tagag pagtagad mahigala ha. Gamay lang kayo. Atong ipaabot is mga officials sa LTO. Alas 10:56 na mga kaigalaan sa tulumanon karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ako lang gitiwas gamay mahigala ning gitawgan nato kadali ang LTO. O na ta mahigala mo kuan para mapaabot nato ni, madisiplina nato ning maong driver. Isod ning may magdaghan. Tiya man kadakong abuso ana mga kaigsunan. Driver ka wa ka mohunong anang red light nga naapay mga estudyanteng mga labang. Dapit ni sa may CIT day kini mga estudyante nga mga labang. Unsa man ka di ka mo follow og balaod sa trapiko. Unya makadasmag di na ba na mabalik nang kana mga batao promising kay mga kinabuhi na nang eskwela na. Nanguan lang gud mga bata. Oh. Sige, ato ning tagag pagtagad mahigala ha, gamay lang kayo. Atong gitawgan mga kagalaan na ang LTO labot ani. Oh. Good morning ni mo Attorney John Liz Abidla, ha? May buntag ni mo pre. May buntag ni Attorney Paul Ligorio, o Attorney Rani Montesclaros, si Attorney Jan Kagulada. O good morning nyo si Attorney Rinanda Utida. Good morning. Medyo di apata nyor programa pata ginagmay dir nyor. Ako san tiwason ni kadali kay atong gitawgan ni taga LTO di pa man matubag di pa man makontak mga sukit di paminaw. Atong ipaabot ni kay di pwede nga kuan mapatawag ni driver ani. Nya atong i-follow up ha. Straight to the point. Kay og dili ni may nani mahigala magpadayon ni nani magtuo man sa nga sakto siya. Iyan ang buhaton kada adlaw hanton makaligis. Dili pwede ha. Straight to the point. Samtang wa pa ni makadisgas siya ato ni mga kaigalaang badlongon. And I hope mga kaigala ng LTO mulihok mo ani. Inyo man under man sa inyong jurisdiction. So nangita ta mga higalag atong kuanon sige pag-contact in Lekin galing niya diri. I hope nga matubag ninyo ni taga LTO. Amo lang ipaabot ni ninyo. Unya mga mig resulta ha ibisigaran ninyo ni ipatawag ninyo ning maong driver. Straight to the point. Amo mong i-follow up ani. Madisiplina ni kay aron makasabot siya makul ang atensyon. Makasabot siya mahigala nga dili na niya usbo na. Kanang maong kuan, maong binuhatan mga sukit paminaw.
Straight to the Now point. ato mahigalang gitawgan ng LTO pa may makatubag. Di apoy laing nagpabadlong sa kalsada. Kini gyud may lain ning nagpabadlong kay si TTO ni, ha? Nagamotor-motor mga kagalaan nga wa mag-helmet. Ato lang agi katawa-katawa kay imbis kay maoy manakop, maoy angay dakpon. Asa man tong picture ato dong names be? Atong ipakita dong. Gamay lang nyag subay tanisad mahigala atong gi-call ang atensyon ni Rakil RC ani. O tama o. Kani hagi blur lang na gamay nang kuana na. O mo ni siya mga kagalaan o. Kini utro sa din pabadlong sa kalsada mahigala nga CCTO, Cebu City Traffic Office. Tanawa, nagmotor mga higala nga wa mag-helmet. Ang maoy manakop, maoy angay dakpon. Ako lang ning giagi-agi no, Ma'am Raquel RC palihog ma'am. Imbestigaran ning maong tao nimo kay unsa may kasulti sa uban ani miingon bantog lang og kamoy mananakop diha kamo pan maoy nagpabadlong. Mo nang dili mo maka badlong sa uban kay utlo sa mga badlongon. Straight to the point. Tanawa o. Mo na siya mga higala ha. Kinsa man ning maong CCTO personnel nga nagmotor mga kagalaan nga wa mag-helmet, kusog ra ba manakop ning uban nga wa mag-helmet pero utlo sad siya mahigala nga way helmet.